kagahapon karon atong hatagan og pagtagad kagahapon sa usa ka Epifanio or Fanny nga kasamtangang nanimuyo sa poblasyon Sindangan, Zamboanga del Norte. Kani mo Fanny, kung nagpaminaw ka man karon, ani ang kining imong mga panid sa kagahapon. Ever the rest, Kuya Romy, mayong palis kanyang tanan, mayong hapon sa mga naminaw, o sa susama na ako, nga lagi mahilig kayo sa paminaw aning panid sa kagahapon. Matang hapon jud kuya, wa ko'y laing lingaw, human ko mariod to, mo abli din ko sa akong radyo. Kay maminaw jud ko. Kusog mo din kuya. Ilabi na din sa akong pwesto sa pagkakaroon. Ako di ay si Epifanio. O niya, daghang katawag na kog Fanny. Kay ako, mahiligon na sa komedya, mauna nga Fanny. O niya ako karon din sa poblasyon Sindangan. Aron inyo gayod nga makuha ang kinitibukan, Kuya Rom og Dudong Arsenio, kanang imong kauban din ha, ang gwapo man daw na siya. Ipatugtog ang awit Epifanio! Asa naman ning tawhana? Epifanio! Asa magkahato? Basin og tuwa to siyang kwarto. Naunsa naman ning tawhana? Epifanio! Hoy! Epifanio! Ablehin ni buldahan! Epifanio! Naunsa ka ba, ha? Kadugay ba ni mong mabli? Hello, Daddy. Hello, Daddy ka din ha si mong kagaral ka ron. Ikaw no, nag-make up ka man pa. Naunsa ka? Lalaki ka. O, Daddy. Ay pagdadi-dadi ni ha. Kay pobrita, magdadi-dadi ka. Naunsa man daig good? Nga naman daig pobre? Dili di ay mahimo nga magdadi. Pakngol, buti ka ron. Mas mayo pa. Kwaon ni mo itong karabaw. Kay moabot tong imong iksoon karon. Moabot to si Seryo. Ambot lang. Basig makulatahan ka na siya. Daddy sabuy. Nganong imo man jud kong pa? Kwaon anang karabaw, Daddy. Nganong imo man jud ko nga patugwayon ana? Unsa man dahil mong buhaton, ha? Beauty queen gud ko. Dapat
Di jud ko anang karabaw. Sige. Malipong ko nimo. Malipong ko nimo bayutag ka. Daon sa gabaw eh. Ada, mo na isulti sa akong papa oy nga kining paminyuod jud ko niya babayi. Ha? Oy nana day. Ano ka naman, sad? Ay, unsa man di akong buhaton? Ha? Masakay mong daddy nga. Mag-anak ka. Nya. Alang-alang, Was na mahimo, eh. anong dili mamasuko. Was na mahimo. Kaya ingon anak jud ka. Suryan ka gani- na ako, no? Ako gani na dawat ang ko sa kong papa. Suryan ka na ako ba? Naunsa? Nga, kanang manguyab og babayi, Hala, kalupod, anak, oy. sa luod, Pag kaayo na. O, naglantaw si mga itsura, o. Kagwapa nimo. Siksi kaayo ka. Nya, manguyab kag babayi. Uy, Maot dahagan kayo. salamat, ha? Maot kayo ng tawon, bes. Ay, maot kaayo. Kau no, minuangan dito ko ni mo, Benz. Magkuyog na lang ta. Mong tamakuyo. Dito ta mamalot ang gabi. Kay daghan di lalaki dito sa kwan sa... Ay, pag sure. Daghan di lalaki dito. Pag sure di ha, oy. Lagi ba? Suko na bagyo na akong magulang. Naunsa man? Masok ko nga, magidanig ko, Sa kusuko ko na si Murad pa sa buwan ng banyo. Oy, ang akong mami ug daddy, okay na sila. mas mayo pa sila kay okay. Nya, imo magulang ka sa suko pa magulang ra nimo sa suko. Ang kasukaan lang ni daddy na ako, kay magdaddy-daddy ko niya, pobre mi. Ay, Kaya nga no, pangdator ba rin ng daddy. Mauman. Ay, hala, best. Ato tas unahan, best, oh. Hala. Dito ta, best, kay doon mga ekals na nagpaingon din, eh. O, lagi ba, Noy? Musakot na lagi kong tubig. Pagka po natin itong tubig, unsa may trabaho ni Gustoy? Manoy. Unsa man kang Kadagkuan ng mga balde. Unya pa sa gupan Ay. ako nimo. para malalaki ka. Kaya ano, ang balde makalalaki di ay. Oh, para magka-muscles ka, dili na mga, wala na mga muscles mo diya. Magka-abs ka, aron mapareha kasi mo kayo, tanawa akong lawas, oh. Imong gusto, ang ka, imong lawas. Di na ako type ng lawasa. Ay, Gusto na ko pang beauty queen nga lawas. kapi na ito mga bandi. Oy, Ayaw si Kungkwen diya. nga na pagkapoon ako nimo? Dahil kag yaw-yaw. Oy, ikaw rin mo kabu kay dagko kay kag mga muscle di ha. Imuha ng buhaton, daghan may trabaho din eh. O di ako binuangan na nimo. Pinuangan. Lasay kapi na ito. Ah, ha, nara sa babalo ka na sa. Kapi ba? Dade! Oh? Itong ate ka rin ba? Ni daddy di ay. Ay, tugan-tugan. Tugan dito. Itong ante ka. Kau no? Ha? Ambot ni mong bayuta ka. Naanad ka na lang. Kaniadto pa. Sige na lang ko ni mong dabatan. Unsa ka, Nore? Ang imong manghod nga si Fanny. Akong tudluan. Oh, tudloy. Tudluan nga maunsa. Tudloy nga malalaki. Ha? Oh, Unsa may akong buhaton. ikaw, imong buhaton. Dapat, imo siyang, kuhanon, imong tapat-taparan ba? Tapat-taparin. Tinuod biya nga naibog ko niya. Oh, Tinuod ka ayo. itsuraan na akong manghod. Naibog jud ko ni Epipanyo. Itsuraan. Pero, unsaon nga, lalaki man sa bagay ang Ah. gusto.
malalaki lagi na. Akong sulti si mo ha. Ikaw, doon siya. Hawid-hawili ang iyang kamot. Tapos agbay-agbayi. Oh, sige. Kung may gusto nimo, Oh, kung wala ko na crush sa imong igsuon, nga bisan o ginaanan na siya, dili jud ko masukod. alas okay. Buhatan na akong gisulti. Unyang, gabi o kanon. Unya, po siguro. Yung gabi na lang kayo busy pa to. Nakita na sa Sige. to yung barkadang bayot po. Kung may gusto nimo, dugay na kong crush ka ng imong igsuon, oy. Dan. Ahay. Sus, miabot na ang pagsalop sa adlaw. Manghipos ako dito sa akong mga hinayhay. Dan. Ay, mi gabi na gyud. Mi tingog na gyud ang agamis. Gabi na. Musaka na ko dito sa lawag, oy. Musaka na ko. Fanny? Oy. Kinsa man ni? Oy. Lutgarda. Ni ako. Kayo na kay tuyo nimo. Tuyo nga unsa? Pag-sure diha, oy. Tuyo nga unsa man. Ay, wala lang. Gusto lang ko nga. Mutanaw sa imong kagwapo. Unsa? Tanaw ko daw sa kagwapo. Abi nimo. Crush na tika. Oy, hanggang dyan ka na lang. Ayaw pagsaka dinhi. Unsa? Nganong dili man ko nimo pasakon, ha? Ayaw na pagsaka. Basin pa lang kung unsay ika-istorya sa mga tao nga makakita nato. Basi makaingon og doon na tayo gibuhat dinhi. Bisag pariharot ang babae. Abi nimo? Kung nilalaki ka lang, gwapo ka, Epifanio. Oy, koreksyon. Do not call me Epifanio. Tawagan ako sa kong pangan, Fanny. Fanny? Sayang kayo ka. Mas nindot kayo na. Maglalaki ka. Sa tinuoray, crush na tika. Crush go down. Niya ta sa imong lawak. Wa ka na kagusto na ako. Ha? Oy, naunsa ka good? Ngano imong gikuha ka na imong blouse? Dili ka ani. Sa akong dukhan. Ay, Diyos, naunsa magka, oy. Hala, isuot na diha. Bantay ka lang. Isuot na. Ha? Lutgarda, isuot gyud nang imong sinina. Mo na best. Abi mo best. What's man good, best? Aduhi kayo na nangurog gyud ko. Ano? Yun ang gibuhat ninyo. Dito nakuha gyud yang ako pagkababae. Nakuha sa Babae. sa babaeng na ambot lang o gigaw na una na ako. Unya, waka diluon niya, best. Unta. Pero saon man, Hala, nakapanghilawas yung kang babae. pero milabaw gid akong gugmas lalaki oy. Hala. Unya, mapuras to, best. Masama naman ang ambot mapuras lang. na. Ang problema dahil baburos nga parihara may mga babae, no? Hala ka. Hala ka, best. Ako nagproblema sa imong himo, best. Ambot lang. Mapuros bitaw siya na. Hindi ka malalaki, hindi ka kay na ikaw na din Hala, mangitaw Bes, kaon ninyo. kisa mang nang gapaingon din is parlor. Hala. Oy! Hala, ang ginahani ni Lutgarda. Onsa man? Onsa ka tinuod, ha?
Dayon sa mother. Ay, madayon jud ko. Kay doon ako'y tuyo. Mother, Bes, kalma lang, Bes, ha? Oh. Hello, madam. What's my phone? Dili ikaw akong tuyo. Ayaw pa ka tubang na kung mayuta ka. Ha? Okay. Kamu na ba Kinsa man ang imong tuyo? Ikaw! Unsay imong gibuhat sa akong anak? Ha? Unsay gibuhat nimo? Unsay gibuhat nimo Lutgarda? Maulag yung ka na. Di ba? Kining mga ikso na eh. Kinahanan nga mga tubang na ta. Di ba? Pinood, salamat kayo kay nalalaki na yung ka. Nalalaki na yung Lalaki ko taon. Paripangandoy na. Ay, inyo kong ipakasal? Ay, sus. Na, dili jud ko. Ay, magpagkasal mo. Maayo pa manoy, ikaw magpakasal, ngadto kang Lutgarda. Ano, ako na magpagkasal. Ako na pa. Magpaburot ato ka magkasulan mo. Kamu magpagkasal. Na, makigsulya jud ko Lutgarda. Kinahanglan na. Lalaki na yung ka. Lalaki na yung ka. Manoy, please. Ayaw na pag binayo tiha kay na. Kusian ko na. Salbaha ko ba? Ay. Ikaw na mga mahan. O niya. Sige na. Ikaw, si buha mo ito na gusto. Maayo. Oh, na. Ala, Tana. tingog ro ni Lutgarda. Oh. Lutgarda, dayon din he. Ah, Dayon din he, Lutgarda. Lingkod ha. Ayaw hawa diha kay parawan ni Papa. Nganong gaud-gaud nga, kabande ha? Lutgarda? Siyempre, gikapoy. O, kining nung, wala katingog si Epipanyo ay. Na, ambot lang. Unsaon ako ni? Fanny, nagsapak ko. Panubagan mo ka ng tanan. Siyempre, tubagon na niya. Oo, tubagon. Tubagon, gud. Tubagon. Ipakasyal gud mo do ha. Oh, pagkasal. Niya na kita sa simbahan. Kining, Fanny. Di ba'y kay ka no? Kay, kaslo na ta? Thank you kay ha. Ngawa ka di mo. Talik di. Ngayon mong gitubagin ang tanan. Nga responsibilidad ni mo nga hinako. Ikaw, Lutgarda, dawaton mo ba? Kaning lalaki nga mahimo nimong kapikas sa imong kinabuhi? Dawaton kay Patri. Dawaton. O ikaw, lalaki, dawaton mo ba nga mahimong kapikas nimo sa kinabuhi? Kaning maong babae nga niya karon sa imong atubangan? Kining... Dawaton na lang yun, Padre. Fanny, nagmalipayon ka ba sa atong kaminyoon, ha? Fanny. Agwantahon na lang sa man nga na corner magyuko nimo, pero maghinaot ko nga madawat ko nimo ha. Loti. Madawat, oy. Kaniadto pa, crush na gyud ka.
Og, ayaw ko ikaulaw ha. Kaulaw gud taon. Ako ang angayan nimo ikaulaw. Unya, unsa man? First night na to, karon. Karon, nagparlor mi. Mag-assist usab nako akong asawa. Nami parlor sa poblasyon Sindangan kuya. Og nakabato na kog duha ka anak. Kauban ako si Loti. Ang akong asawa si Rodgarda. Malipayon di ako kay Atimado kay ko niya kuya. Bisan di ay og madaglahi ang among kalibutan no. Ako na sa third sex. O niya siya babae. Apan malipayon kaayo ming duha karon kauban sa among mga anak. Responsible father ko kuya. Dahil salamat sa inyong paghatag bagdagan sa akong tampo. Ang inyong sander, ang gwapa dinhi sa poblasyon Sindangan, Zamboanga del Norte, Epipanyo, or just call me inyo na bati ang lain usab na sumatampo nga atong gihatagan og pagtagal pinaagi dinhi sa atong tulumanon. Mga panid sa kakahapon, kauban sa inyong Kuya Romy o ni Dudong Arsenio. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell so you'll be notified for more upcoming videos.